may babanda radyo bisag Ipolaga. Oras mga bisag sa programa Bisdak sa paniudto alas 11:25 na yan. Parayan ko magnamin ang mga bisag sa radyo bisag Ipolaga. Kumain sa mga lusay. Sa nawang pangakala ay Dudong Punggat. Okay mga bisag. Wala kung pasalipod doon sa microphone, makita man yun ang pangag. Aga magbisdak alas 11:25 na jod sa kautuhan na. Samtang mga bisdak, naka-live kita karon sa itong official Facebook account. Dayon na sa tanan na to mga listener, mga viewers, mga bisdak, pwede niyo i-like o i-share ang atong YouTube channel mga bisdak, Radyo Bisdak Dipolog. Gamay pa rin taon ka itong subscriber at ta. Kaya ako mga kaubanan, niriwa mo pagka kunaw-kunaw. Naulaw lang ko gamay. Aga mga bisdak. Okay, nakalive kita karon. Ay salamat kay nanay unom ko. Aga mga Dumbutsay, yung dali taon diya. Ulo ang taon kay ko dire. Nawaligya akong programa nga. Tugaran na yung ganun. Pero why pili ning atong programa? Ma-OFW ka man, asa ka man, naaba ka sa kauluhan. Naaba ka sa kauluhang Manila. Abisan asa ka man, naaba ka sa ilalom sa kalibutan. Gahigda o kahon, makapaminaw magyapon ka. Basta naa ka internet connection. Na internet connection na nga. Wala pa siguro. Okay, pa-shout out Idol Pongs from Las Piñas City, Manila. Ika ni Rustanga. Okay. Basta mga inani, Puan. Basta mga viewers, pwede rigapon. Mukita rigapon ta anak. Hello kuya, greet lang ko ni... Okay, balik na niyo siya. Kakanina. Okay. Ay, intan magbugal-bugal lang kay... Bala kung pasalipod, aning ako ang microphone nga daka. Halos na lang kung umo na ko ning dako nga microphone. Hinoan-anad ba po noon kung og dako? Kamuray ka maumo-om dako. Ako ka maupod. Aga mga bisdak. Kini mga programa tungkol kaniyo sa Milagrosong Herbal, ang Balite Herbal Product. Balite Oil mga bisdak, ingunan Balite Herbal Tonic. Din available sa itong mga outlet mga bisdak. Ang Balite Herbal Product mga bisdak. Diri sa may Dipolog Lourdes Pharmacy, Farmasya Osipa, Frywars Pharmacy, People Chiri Pharmacy, o Biomedica Pharma mga bisdak. Sa may Pinyan, Pines Drug Pinyan, Butika Pinyan, Butika Perpetua Pinyan. Sa may Katipunan, Midcure Pharmacy sa may Katipunan o Katipunan Pharmacy. Sa may Ruas, sa may Minda Store. Sa may Pataw, Mati Manukan. Sa tindahan ni Emilia Tulabing. Sa may Silinog Island, mga bisag, sa Panimalay ni Nida Bukol. Available dito mga bisag, ang Balite Herbal Product. Dito po sa may Mapang Rizal mga bisdak, sa Ian Big Shop mga bisdak, available ang Balite Herbal Product sa may Ian Big Shop sa may Mapang Rizal. Dayon dito sa kinini ang Usminya sa may Serio Usminya Senior mga bisdak, sa Chio Pharmacy o sa Daniel's Grass Halo-Halo and Eatery. Available ang atong Balite Herbal Product. Inguman sa may Marapong Usminya, available sa may Kimson Store. Mga bisdak, alas 11:29 na yan. Nakadumog na baka ning atong mga viewers aning akong audio. Kadumog na ba? Wala man pag malagubo, wala ramang iko gamay iko na ayo. May lang pan makadumog pod mo, bisig namo ang layo. Good evening, DJ. Nawala na po iyo signal from Libay Simutan.
Nga-text rin taon ni siguro. Sagdi lang, hapit na mo kat-kat si Dong Botsoy. Nantahan ninyo si Dong Botsoy ba nana nagpilak ang. Pero liliar agad. Liliar si Dong Botsoy kat-kat ba. Dako kayo nagabitay. Okay. Agamater pa mga mistak, pa-shout out idol. Gikan ni Janica Akurin Lagutan. Mayong tigpaniud to DJ Regads lang ko sa imong buhok. Nga murag kanunay jud hapay. Ay, ginoo ka. Ako sa sudlayan be. Ako sa sudlayan. Okay kayo na. Okay kayo. Okay. Plus mo na ko 0912-028-8654 at 0926-775-7942 mga bislag. Ay, pa-shout out idol gikan ni Pearly Jen Lagaras. Thank you so much ni Pearly Jen Lagaras. Ag ni Bais Maluluyon Titing. Thank you so much. Salamat sa pag-view. Sa tanang mga naka-view karan sa atong daradi ay sa tanan ng mga niuldo diya karong maurasan niuldo na ba kami diri wala pa dyan wa po'y paniunta kaingon na karon diri anak atbang asa ka to nila gibutang dili para gitong paniunto nila dagway ang kusog naman ng speaker na ito bang anang karinderiya na akala sa 11:32 na yan, sinaktan mo ang puso ka. You're dancing to the mix of DJ Wolf. All
Babada Radyo Bisagi Palaga sa langit wala ang okay mga kabisdak, padayon ka mong namin mga bisdak sa Radyo Bisagi Palaga, programa nga bisdak sa paniuda uban sa mga dusay sa namang pangakalaay Dudong Punggat. Ang pagbabalik ni Dudong Punggat gikang namasan og kahoy. Loy in town kayo mga kabisdak. Nagani kinauman og sa kisumana kapel. Di paspasan na dyan in town ako. May na lang pod. May na lang pod. Aga mga kabisdak. Alas 11:42 na yad. Sa tanang mga viewers ka nag-view karon, mayong utol yung tanan. Kay salamat kayo sa pag-view. Nabi na mga listener sa tanang mga nagsunod sa itong programa Bisdak sa paniunta. Salamat kayo inyong tanan. Ay, may papaminaw ready sa GM Poultry and Livestock Supply. So, boss kabayan mga Bisdak. Sa langit wala ang gabi adunay daghang okay mga bisdak, alas 11:43 na. Ay nga, paglamoy-lamoy na sa damasuking digbaminaw. Sa tanang mga naglamoy-lamoy, karong mga orasa, halapang lamoy na mo. Kami diriwa, pamilamoy. Ay, may papaminaw dahil na sa may IMT Meat Shop. Mga boys diha, mga girls, mga magtikon kayo. Abtik kayo mo serve ang mga customer, mga bisdak. Mga boys and girls diha. Lagi, grabe bitaw na. IMT Meat Shop. Nindot kayo mo entertain o mga customer. Lagi. Sa tanang mga nakatunin karan, mga kasilinganan amo dire, mayong pagpaminaw, maying mag-ugsad-ugsad daling utong naka, magkikiog mga kabisday. Mintras isker pa. Katong wala mag-exercise kaya mundag. Hala, kiog na magmaya diha. Labi na itong mga tibugulon o gilong diha. Kaya mga tibugulon o gilong ba, pero kanang uban, makaingon mo, muingon dayon mga kabisdak, lugsog akong mama ingon ana og ilong, akong papa ingon ana og ilong, mo lang tibugol pugog ilong. Ayaw pag ingon ana, oy, lian ang sulod sa imong ilong, kay basig na imihuot. Lilihan ang sulod sa imong ilong, kay basig na imihuot.
Utaka na mo. Dili mo ko naingog ka na ang inheritance. Dili na ingog ka ng inheritance ng ilong. Ako di ay, nganong taas mong kong ilong? Nga akong mama, akong papa, mugbog ilong, nganong taas mong kong ilong? Pero akong dili ni sa ilalom. Akong gisaminan. Wala raman po di ay, waray na kumabag. Pero kanan na ang, maklaro mong gaya na kanan na ang mga ilong bitaw diya nga, pag mag-antiparawa na yung may makita. Pag mag-antipara ba, wala na yung may makita. Gamay na lang yung siwel, lilio na ninyo sa amin. Then, bukikiyo na. Imasinaryo. Okay, alas 11:45 na yan. Sa kautuhan. Halap ni Udto na mo diya, mo paghunaw-una ng istorya. Kaya malain na niya yung ginawa. Ay, papaminaw rin ni Auntie Jeannie Lakrihan na Ay, papaminaw ni mo dati. Okay, alas 11:47 na yan. Sa kautuhan, mga bisag, may paglamay-lamay. At suking tigpaminaw ni Hakaran. Akihan na sa sunahan. Unang gipasikat sa Radyo Bisdak di Polog Uban ni Dudong Pungga. Because I adore you. Sige lang ko sunod-sunod, bisan ignore ko nimo. Nabuhat tapos alaw, halangion mo ako. Saya ang nato, wala ka dahil tanda ko. Nagkaganagan ako, wakay kalungkot tanda ko. Sa gubay na kanino, magpaalam na lang kanino. Galintan na lang ako ang inang kagawa mo. Sayang laban akong mga todo-todo. Ang akong pagkamatin na todo-todo. Ang akong pag-antas na todo-todo. Swerte ka sa kukok mga swerte ka sa kung kagwa ka nga. Karon nga napakyas na akong kanimo. Pangita na lang pangit ang ikot maong kanunay. Oh yeah! Woo! Gugma na may pakpak, Elvis. Join me in Smile, guys. Can I sing this to the tudo? Imo kong gipinoangan, kasartang I love you. Imo kong gidaog-daog, cause I adore you. Sige lang ko sunod-sunod, bisan gignore ko nimo. Nakuhat tapos alaw, kalingion mo ako. Nako, nagkaganahan ka nako. Wakay kalungkot ka nako. Sugod ba'y nalangani mo? Magpaalam na lang kanino. Kalimutan na lang ako ang imong kagwa mo. Sayang lang ang akong gugma na todo-todo. Ang akong pagkamatin na todo-todo. Ang akong pag-antos na todo-todo. Swerte ka sa akong gugma na di nakakita o gugma na Halabi na, mga bisdak! Gusto mo'y magmahal. Tagay na, oy! Thank you so much, Bobby! Aniya na ang labing bago, labing epektibo ng mga produkto na magkatabang sa iyong problema sa panglawas. Prima ZND 8-in-1 Coffee, ginamagitan sa ampalaya, malunggay, turmeric, tongkat, Agribit Supply, EJ Agribit Supply, Huisin Store sa Muti, Akailar Agribit sa Dapita, Lorenzo's Game Foul sa Dipolog, KA Agribit sa Polanco, Ogma Pang Rizal, Cordero Agribit, og Lablab Merchandise sa Rumas, Sata Agribit sa Katipunan, Kung Store sa Putungan, og Norberta Store sa Sapanong Dalaga, og sa tanan nga mga Agribit Supplies sa inyong lugar.
Darling, gusto na akong panguran si Junjun. Ang kagitra, kay murag sakit akong napalapa. Murag taas na sa dakong uric acid eh. Kanang murag duha naman kabuwan. Huwag kagingaw na ako. Ganahan kay mag-movie marathon. May bagong salida ako na-download. Sige, padayo na ang imong depensa. Sir, wala laing depensa nga mas maayo. Hindi na si Junjun mamangburan. Naaraman yain na. Ang Dry Max Herbal Capsule mapalit sa tanang mga butika nationwide. Sa Norte Glass Aluminum Installation Services.